Hello sa imo Ma'am Eliazar Tagindingan. Sa ako apod kay sa una sa bata pa ko mohilak na gid ko daan sa bata pa ko kanang mohilak ra ko ba pag naay mag-ingana sa ako kana ganing naay mag-BI naay magsige og panungog nako ng ana lagi ilahang sungugon ta sa tong kapansanan. Bata pa lang ko mohilak ra ko unya pagka medyo dako-dako na ko mga dalagita masuko ko musukol na ko ako silang awayon pero hangtod nga akong na-realize ba nga wa man tay mahimo anak kong magpaka-stress ta, wa tay mahimo kung gig-away ta nila, pasagdahan na lang na sila, si Lord na bahala nila. Lord na ang mopamatngon sa ilaha ba kung unsa ilahang gibuhat nga makasakit sa ilang isig kataw kay kahibaw man gid ko nga kahibaw si Lord nga nasakitan ta so si Lord na bahala sa ilaha nga mo pa-feel sa ilang gipa-feel sa atoa nga kasakit. Muna nga ako sa sinugdanan atong bata palagi ko muhilak ra ko bisan karon oo sa tinuod lang bisan karon nga 25 years old na ko dili man kalikayan no nga naagi ako yung mga tawo nga ingon ana kasakit lang kay bisan og mga pareha natong edad bisan og kanang mga mas taas pa sa gani sa ato ang edad kaya gyapon nila nga katawan ta or bugal-bugalan atong sitwasyon. Oo sa hangtod karon mo hilak ra gihapon ko pero dili na ko makig-away kay dili ko gusto nga ma-stress ba dili ko gusto nga makabuhi pud kog sakit nga pulong masakitan ko sa tinuod lang napod ko'y pagkamaldita gamay mao ni tinuod once nga makasugod kog yaw-yaw di na pud ko mo hunong bad na ko ganahan mo undang gusto pud nako nga kung makasugod ko pangaway di ko mo undang ug di ko mapura mao na nga di ko ganahan nga makig-away mao gusto na lang nakong ihilak lang sa tago o ingon ana kanang magampo na lang ko nga Lord ikaw na bahala sa ilaha and tagay ko igong kadasig nga dili magpada sa ilaha dili ko masakitan nga madawat na ko bahay ilaha mga nga masabtan ra nako nga dili ra ko mubati o mubati og sobrang kasakit kay di kalikayan masakitan ta mao nang ang uban gyud makasukol masuko gyud sila makig-away sama ni Ma'am Eliazar pero sa ako lang sa karon dili na ko makig-away si Lord na lay bahala ang ako lang nga muhilak ko syempre kay masakitan man ta gyud di ba pero ako lang ihilak pagkahuman okay na dayon ko kalimtan na lang nako kaya nga ako lang nga naman si Lord nga maoy pwede nga mubaw sa ilaha kung unsa ilang gibuhat mo pamatngon sa ilaha ba kung unsa ilahang gibuhat kinamang gyud na consequences tanan mga sala di ba mao na nga okay lang sa ako importante nga ako diri wa ko manghilabot unya wa pud koy giyatakan nga katungod ana lang gyud so ikaw din ha Ma'am Eliazar moabot ra gyapon ang panahon nga madawat na nimo ug di na ka makig-away nila pasagdan na lang sila padayon lang ka kung unsa man imong gibuhat din ha importante nga ikaw wa ka manghilabot nila so ana lang salamat sa imong diha maayong adlaw amping permi and God bless.